bunyagan ang mga bata nga gagmay pa. Bisag asa nga bahin sa Bible, wala gyud nagtudlo ang Bible nga bunyagan ang gagmay mga bata. Tanang gibautismuhan sa mga apostoles sa panahon sa atong Ginoong Hesus, mga dagko naman og nakasabot na sa maayong balita. Bisan pa gani atong Ginoong Hesus, gibautismuhan siya sa edad nga 30. Ug wala gyud bisan usa ka buok na lang nga gamay nga bata nga gibautismuhan o gibunyagan sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Nagtuog ko nga kining atong mga higala nga mga dili Katoliko ang ilahang katuyuan kaluwasan. Pero matingala ko kung kaluwasan ang ilang katuyuan nganong ihikaw nila sa mga bata ang kaluwasan ug ang Kristo. Remember ang sigingon sa Ginoo sa atong Ginoong Kristo nga ayaw pugni ang mga bata sa pagduol kanako. In what way man nga ato ang mapaduol ang mga bata nga tustong Ginoong Kristo. Galatia chapter 3 verse 27 pinaagi sa gitawag og bautismo. Kay sumala pa sa Ginoo, St. John chapter 3 verse 3 to 5, gawas ang tao magpakatao pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod siging harian sa langit. Mao na nga gipalakaw sa Ginoong Kristo ang iyang mga apostol nga gusto ng mga tao nganong man kay buot pasabot niya ug buot og iyang gitawag og kabubuton nga kinahanglan ang tanang tao maluwas ug kinahanglan ang tanang tao bautismuhan. Never tang makabasa nga ang atoang Ginoong Kristo nagdili sa pagbautismo sa gitawag og mga bata. Gani ang gitawag og kining kasaysayan ang sa mga apostol, particularly kanang usa sa pinakakaraan nga dokumento sa mga Kristiyano kanang Didache, nalatid nga ang mga apostol sa ilang panahon na bautismo o gitawag og bata. So ano di man ta makabasa sa Biblia nga gitawag og ang mga apostol og ang Ginoong Kristo na bautismo og bata sa ilahang panahon. Ngilad man pug kaayo no nga mao pay pagsugod sa iglesia nga iyang gitukod unya pagkaman ang i-convert nila mga bata. No. Unahon gid nilang dagko. So, nami panultiyon sa Latin nga obi mayor sisat minor. But pasabot niya na unahon nimo ang dagko kay mosudra ng gagmay. So muna sa ilang panahon kaniadto ang ilang gitudluan, ang ilang giwalihan mga dagko ngano man kay mo may pagsugod sa gitawag og iglesia. Pero wala gingon lagi nato nga wala sa Biblia nang moingon ba nga dagko ray bunyagan. Ang gisugo sa Ginoo tanang tawo bunyagan. Yang kay tanang tawo man bunyagan apil ginang bata nga way gitawag og bautismo. Unya again, never ta makabasa kung atong sundon ang argumento nila nga di daw kuno tinuod nga ang mga di daw tinuod nga magbautismo og tawag ini mga bata tungod kay di daw mabasa sa Biblia nga namautismo og bata ang mga apostol. Okay, at atong i-vice versa, wa man puti mabasa sa Biblia, di ba? Nga ang mga apostol ug ang Ginoong Kristo nagdili sa pagbautismo sa mga bata. Pero implied na presentation nga ang bautismo alang sa tanang tao. Nya kung may tao, dili gid pwede nga dili nimo i-appeal ang bata. O inoon kini atong mga higala nga mga dili Katoliko para magud sa ilaha ang bata di tao. Sa ato tao magud na kay mo man ang pangunahon na og tudlo sa Ginoong Kristo nga ang bata tawo. Ikaduha nga gitawag og punto. Si Ginoong Kristo gibautismuhan dako na di man to sakramento. Katong bautismo na dawat sa Ginoong Kristo di to sakramento, dili tong bautismo nga diin gisugo ni Kristo nga pagbautismo mo. Dili. Katong bautismo na dawat na Ginoong Kristo, bautismo to ni Juan. Siyempre, para sa dagko. Pero, ang tawag ining sa simbahang Katolika, tudlo man Kristo, tanang tao. Kung tanang tao, buti pasabot, apil yun ang gitawag og bata. Og sa Biblia, mabasa na to sa Biblia, nga naiusa ka panimalay nga gibautisbuhan. So, kung may tagpanimalay, na ang bana, na ang asawa, na pa ng ilahang gitawag og mga anak. Onya kanang giingon ni Ginoong Kristo nga tanang tao. Panging tao apil ginang bata katong sa halayo, di kita nga sa halayo. Pero dagko na agyon na gitawag og bata. Tanang kanasuran, di gyud pwede nga mingon tanang kanasuran dagko ra puy naa. Na agyon na gitawag og bata. So buti pasabot ang Ginoong Kristo wala magdili sa pagbautismo sa gitawag og bata. Ngano man kay included sila sa katuyuan sa Ginoong Kristo sa pagluwas sa tanan. Ang di Katoliko lang ang ilahang tawag ining pagtulunan nga dili i-apil ang bata sa bautismo. Muna luoy ka ng inyong mga bata kanang inyong mga gipangpugos nga mga kabataan, mga masuso
Kutob sa mga di katoliko nga naminaw ni ining ato ang o naminaw nagtan-aw nining ato ang video, kanang inyo mga kabataan kung di ninyo na pabautismuhan, kamoy manubag sa mga kalag-an ng mga bata. Ngano man kay ang responsibility naa sa inyo, kay naa pa man sila sa ilalom sa naa pa man sila ilalom sa inyo ang gitawag og pagdumala or panggama. So mo na nga sa balaang kasulatan, wa magdili nga sa pagbautismo sa mga bata gani ang balaang kasulatan nagtudlo pa tanang tao bautismuhan. Kanang mingon nga ang bata dili bautismuhan kay dili ko na mabasa sa Biblia, imbento ng protestante. Never pud na mabasa sa Biblia nga ang mga apostol ang Ginoong Jesucristo nagdili sa pagbautismo sa mga bata. Imbento ng protestante o kana nga pagtulunan makaimpyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.